pod ni si Ruby Provinciana. Maadtong buntag ninyong tanan, guys. Ako naana po ko diri sa akong garden. Kay magkuan ko kanang tawag dito magkubkub ko og juta. Kay akong ilubong ning kahoy. Kay na ako ibuhaton aning kahoya nga makinabangan ni siya nako nga tamnan ako diri sa akong garden. Manang tan-awan ninyo unsaon ako ni siya paghimo. Guys, kay gikuan ni siya kanang gilabay man ni didto mo ni akong gikuha diri gidala nako ni sa balay kay nakoy buhaton ani niya nga makinabangan ako ni siya. Pwede wala ko kabalog sa pay akong ibutang itanom ani niya. Pero naa ko inahimo guys kini akong gitamnan og pitsay. Ako pa ni siyang pinturahan. Kani siya putol pud ni siya nga kahoy. Wala siya oh. Sigay kay wala pa ko mahuman na ni akong garden, daghan pa kay ni sagkuwang. Daghan pa ni sagkuwang gay ni akong mga garden, kay daghan pa kay ni siya og guys, nindot kay siya daghan kay sagbulak. Yan, daghan kay sagbunga. Wala akong kinabuhi diri sa probinsya ron nga sa Pagdinik. Kung istorya rin dito sa akong mga kaagi. Siya nagbangat ko aning. Nanglan po dyan iglalom. Lawmon pa jud niya ko ni tama ni. Ang kinabuhi diri sa probinsya ka. Irubod na mo si Saba. Ano magsikay-sikay kay may na lang naay utan. Sa taotay ko diha sa akong mga igsoon diha sa Bohol. Si Florami, si Ate Monica, si Gigin, mga vloggers na sila, pa-subscribe po nila sa ilang YouTube channel guys. Tanan na mga igsoon kay 15 baya mi kabuksuon. So ni akong kinabuhi sa diri sa Cebu. Ganda singot. Sakto na siguro ni. Padre na sakto na siguro ni. Sige kusig. Pa. Kaya ito na ni ipatindog. Kani akong gibuslos kayo ako ni amon sa ipatindog. Amoning ay. Ito. Among ni patindog guys akong ngagan diri. Ang tawag diri sa Cebu kay bangag man yang amo sa Bohol. Kuan man to kanang magkubkub og juta. Eh lahi istoryahan ba? Pero murag natakdan na pud ko diri istoryahan nila. Lalimbay sa gali magilak ko guys sa sobrang kamingaw sa akong mga tatay nanay diha sa Bohol sama nang lajuman og pwede lang languyon guys mulangoy na ko padung diha sa Bohol. Wala ako bala guys pagpatabang ko niya kay kana siya mapay pag-uli pod kay ning duty na siya sa wheel shark watching niya kay wa may gis ay naay gis pero wa mo gawas ang butanding kay ang dagat kuan lubog lubog ang dagat kaya ba na nato pa kaya ako ning asahon kay makaya ba na mo ning duha ako sa isip kapit kirong ina tuwa na ba 1 2 3 go 1 2 3 go let's see magaigit ng daan. Oh my
Higit. Okay, 1, 2. Ay, sapat nga na. Parang itindog na to. Ito ni, ang kinisilto mo, yung dire, aron mas nato na lang para magtindo. Okay. Okay. Kita alik. Ito guys. Guys, tugag dira. Ay, nabali ni siya. Pagi patubang kung burot. Pagilid. Libot. Kani ba kani sa mga ba? Asa? Ano ba siya kanang burot din sa dapit? Mali di ato pagkakuan kani ba? Oh, dira na. Ni. Tapos, Ha? kani mo gyud ako gibigay pa. Ato bang gilid ka? Sabi bang sabi. Mali dito ako pagkatindog ani na. Ano mo kita ani? Tara na. Nakaya gi guys. Ako ning buntan kay dako ni siya magamit man ni siya oh. Ako ni siyang siya magamit ni. Shout out na pod ko diha sa mga samo ko na eh baw mag bunot og lubi. Ako anad ko ani magbunot kay mag sa una magsige man ko og lutong biko, maninda man ko biko. Ya karon kay daghan naman kay manindag biko, wala lang po ko nagbiko. Pero daghan pa jud mangita nga kuan akong biko kay lahi akong biko kay sa mga biko nila diri. Hi sa mga wala pa ka subscribe na kay daghan pa ko kayong ipakita ninyo diri sa akong garden. Dapat ko ipakita ninyo mga lugar diri sa Cebu. Ano ni siya guys, ako lang ni siyang utangan og alambre. So palit pa kong alambre. Tanawan nyo next vlog ko kay kuha na ni siya, matamna na ni siya niya, mabutang na po nito sa itong kahoy nga akong ipatindog. Salamat, I love you.